Nanghunong day mi diha kadali no kay gikan day ko ana sa amoan ipauli ko kadali kay nagkuha kog ice o kanang gatas kay para atong isagol sa buko juice niya. Akong mga kauban mo na guys, ang akong mga backup, ang akong anak, no, nakachoy-choy pa sa sunglass si James mo, o ang akong paumangkon. Unya, dihang dapita kay moting hapdos gid ang akong panit sa kasakit sa init nang nihunong ko diha kadali og nag-video gamay kay parang nahatay ma-content kay kanila yung busy ta, no? Wala tay hapit na content niya mo na unsa na lang atong mahunaw-naan i-video bahala na diha basta naatay video no naatay ma-upload nga content niya diha ako rin nang gipahinay-hinayan akong dagan sa motor kay daghan kay bato libaong naguyog-uyog ang kamera kay ang cellphone na ako ra mang gibit-bit nga nag-drive ko nagkupot ko speakers na bila nagbit-bit sa cellphone as kang paitan ning nag-vlog ay content creator nag-vlogger man di gisugdan man sige humano na lang jud ni bahala na mo og ganahan ba mo sa kong video sa dili og di mo ganahan ayaw lang mo tan-aw og batian mo i-skip lang ninyo kay di man ipundusan na yung ato ang ato kalingawan lang nato sa atong mga video maura po na atong i-post na diyan dapita naguguyog na diha ang kamera kay puti na yung daghanang libaong kuan ang mga batong pino ba sadan na eksaka nato sa kuan motor kay bakilid man na diyan dapita naguyog-uyog ug maayo ang atong dagan ug ang atong kamera nagkurog-kurog kay daghang bato-bato di man guna simentado diha ang Kalbaryo no nya mo na ang atong dagan diha na moratag malibat magtan-aw kay pating uyog-uyog kaya ako mga backup sa luyo na may pangbit-bit mo nang ako na lang diyan nagbit-bit bahal lang nagkalisod kay para lang yun na atay ma-video ang ma-content ba na diha nya diha napita Kalbaryo na diha babaw nya dianan ubos ang Kalbaryo sa amo sakto yun kayong masakit yun ang imong pagsaka kay pwede kang hangos o makatkat ka dito kay bakilid nga init sakto yun kayo ang pasakit ng pagantos sacrifice kag katkat dito kung sa yun ang kuhan pero nindot baya ang view dito sa babaw na wala lagi ko kasuri tungod lagi nanindira ta diri ato nang yun na atong negosyo kay haron makakwarta punta ba natay madukot gamay diha paliko na ko naglinya mga tindahan diha nay tubig na diha mga mineral naguna din mga tindahan din dito anto nagtuyok ako ato payud sa unahan kuan ko dito sa unahan ko na nabutang kay ang pagpaninda diri dapita dili kay magbuot kag imuha ang pamaagi diri nindot hapsay sa hinuon pagka pamaagi kay hulbot ug pila ka buok ang nagpalista nga motinda diha sa Kalbaryo ug unsay imong number nga mahulbotan mao gyud ang imuhang lugar nga asa ka dapit na pwesto kay butangan naman nag-number nila ang kanang nanakaisukod nga imong tindahan nasa kadapit ug nanay number nga diha dapita diha ang ako sa unahan kana mga pan pa man na ng uban pa man na ang gikan sa naguna padong dito tuyok unahan pa jud ang ako ana na bahalag dahag tinda naninda di magin hinuon ta masero no kay naa man gihapon gi mamalit na gid nahalinan gid ta nakatabang jud bisan ginagmay at least naa di man kayo ingon nga dako basta naa nang yud sakto gid nga nahalinan jud ta nga makaganan siya gid ba nya bahalag ka nang dahanan ninda at least na dala lalingaw ra pud ko nya wala akong naluya siging nakawlakaw sore-sore naaraman ko naglingkod nalingaw ra masad ko nakakwarta pagyud ta sa atong pagpaninda o nalingaw naana na lang sa giko nga kay nakasugod na makog maninda diri kada tuig garing kada Semana Santa maninda na nang giko nga ako'y time na diang ako ang lugar sa tindahan payong-payong lang giko kay parang walay daghang gubin
Muna na si Kuya Angelo nag-request nga siya mo kuan kay mag hi guys daw siya. Ganahan magid siya nga siya mapuputan ng kuan siya mo timpla kay magpa-video masad siya kani lagi naanad na siya nga iyang mama no nga mag-video mo na mag-request ang tao ng akong Kuya Angelo nga ma hi guys siya kuno ang bobo sa kuan asuka kay haron mahag-hi guys kuno siya nga murag correct no nag-hi padayon murag correct ba kapay paypay ayahaya kinabuhi ay pero dili hayahay kay patay inita gid dapita gid may pay na lang si kuya kay gisingat gid siya diha sa kainit sa damig sa limpan init ra gyapon niya una dayon kuya na po dahil nikupot sa cellphone kay ako mang gitiwas kay siguro man siya ni timpla atong gibutan atong asukal niya ako na lang diyan itiwas ug butang sa gatas kay hindi naman na niya mahimo kay basin niya masamad kay nag-abli man ko ana sa condense na ako na lang ang nagtiwas dayon siya na lang sa dayon ang nag-video kalipay naman sa kalipay na po niya ba nga mag-vlog kay malingaw na masad siya magtanaw siyang naw nga makita niya sa TV iyang dagway makakita sa siyang video kay sa wala pa day kahibaw no na aday sa YouTube channel sa ako mga upload na upload sa YouTube yan muna diha sana to niya kaya naaman dito atong basura gipundok niya yan ingko nga mababay na taya kay taas-taas natin video niya muna siya mababay na siya diyan muna nangawang adlaw pating inita hayag kayo ang kuan adlaw init